sa forma guys oh. So na guys oh. Na siya forma sa atong mananamit. Hello guys, masong adlaw tong tanan guys, ako na pud ni si Ruby probinsya nanja natay deliver karon nga kuan guys, graba kay nakalimtan day og lista ang graba. So man nagpa-deliver na pag graba og 18 ka taro. Ja gisugdan na lagi nila og trabaho guys sa gamuhang kusina. Salamat kay kaadyo ni Ma'am Bisminda sa ijahang mga gi-share nga blessing. Ja shout out day ko dani sa tag-iza daning hardware. Mo ni siya nangunay na sa deliver guys kay mauli na Domingo gi trabaho nila kay Domingo raman makatrabaho ning mga trabahante. So daghang salamat di kadyo sa mga grasya nga gi-share ni Ma'am Bisminda. So amo sang giuna guys og pa flooring ag amuhang kuan kusina. Nga nangunay og drive. La, kumbati. Buli pa dyan mo na. Kusganan yung taga-buhuloy. Hana. Pasensya na ka dyan, Ma'am Bisminda, kay wadyan niya maapil ning grabahan ni. Wa maapil og lista. Oh, day atong ihawunon oh. Labujo. Okay raman na siya siguro no. Okay ra yan no. Huwag kabilya. Di man na ka ng ang kabilyahan ka ng atop ba? Ilagi ni highway wala kabilya. Sunsungan na kabilyan ko mo. So dali ra ka dyan sa man pero kinahanglan paagahon pa man to dito sa nila matindig tong kuan. Matindig tong lababo. Kaya murag dako-dako dyan ni. Pantay siya o niya. Pinisingan pa man na sa butang ng lababo. Ya ma'am, kanang hapit na mahuman so murag hapdira jud nila mahuman ninja. Balikan naman pud nila nagkasunod Domingo kay naa palagi sila gi trabaho wa pa jud kuno mahuman basig karong semana mahuman lagi lang trabaho. Kana pa man ko daghang sugo ag nang napa trabaho nila anja. Lara pud ni gisaliat kay lisod lagi pud mo. Kuha taog ka ng kuan ma'am. Laing panday kay wala gi laing mga panday dari kay puro na jud mga laing mga pangbuhat. Diyan ma'am na forma na dyan nila dako-dako dyan po diyan maras dako pamanday ni sa amuhang sala na to sa sud. So dako-dako dyan amuhang kusina guys. Karang salamat kado sa share of blessing nga na dyan may hinlo nga kusina dyan. Langlan palagi na siya nga paugahon mga Domingo pa dyan siya mahimo dyan. Daghang kado salamat dyan kado balik-balik laman dyan pasalamat ni mo Ma'am Bisminda kay uwa dyan ka mo share of blessing di man dyan di maingani amuhang kusina. Daghang salamat sa mga tao nga ning tabang namo, di naman matag-satag sa binsyon. Basta balik lang nagmahuman yung pakyaw na to, kuya. Oh, kita ano gugahapon ka oh. Salamat day. Kay na mahuman to yung pakyaw bisig mahuman day nagka Birnes di Sabado mo. Salamat kay magkuasa mo ala amping diya guys kay hapdir lagi na human nila ag amuhang kusina dari na ni abot nagahang lispo bitaw salamat kay kadyo Ginoo guys kay sipra kadyo gidahang pagantog Cebu City diya. Salamat kay kadyo ko ni Ma'am Ging kay nagsint lagi siya pang Jollibee lagi ni Nicole. Diya, dapat din siya og pasulubong para ni Cristel. So, dahan salamat sa kadyo, Ma'am Ging. Laluy lang, magpasalubungan ka. Guys, nagamong kuan guys, gikuraw sana kay musud mas dante. Uy, thank you ka ate. Thank you, T. Dari gubot na pud kadyo kay tas Cristel lagi mong assignment.
Di na sa pwede dito gikulong gali dito kay kuan. Unsa man imong ipasalubong nak? Nako pa ka mahuman diri nak. Kuy nagsilos tong usa nak. Hablisan nak bigay mo kaon tabi. Gutom po kay ko. Diyan nga salamat kadyo Ma'am Ging kay nakapasalubong ko si Nicole og donut. A few moments later. Diyan majung buntag day majung adlawon di ay si Chris sila mo na ning gihatod dari sa liluan kay sa Julay pulis kay nalagi sila activity sa eskwelahan so naka-uniforme na siya guys. Ja kinahanglan man dinhi sa muli kay wala gi signal lagi sa boarding house ja wa pud madani sa gihang printer ug laptop. Salamat kadyo Ma'am Ingrid sa laptop. Ari sa maghimog assignment sa bahay kay dari man kasugman og signal ja. Ari ra pud sila mag-print. Walang gihatod lang man mo sadyo. More jang paraan nga muli guys kay ra makahimo lagi sa og assignment. Sige nak, bye. Ja di na siya na ihatod dito guys kanana pud jang igagaw jang makauban. So kadlawon pa jud guys alas 4 pa. A few moments later. So guys magluto ta og banana meat kay naay nag-order. Kaso lang naay kuan, uting-utom. Hindi makapalit og saging nga. Barato ra. Mahal po kayo saging. Kailan dito magkuan guys kanang sikay-sikay na tag hinihinay. Kaya pataka prepare dito sa shout out ko ni Ma'am Pini. Yan na, maghimo na ko og banana meat. Bawang para mahumot ito hang banana meat. Nag-andol mo guys, butahin ko din yung sibuyas. Gahi sa pit. Kaya na kayo sa luto na ito ang palaman. So ano yung palaman na ito sa kuan itong banana meat. So diyan na guys sa gatuhang ginaling. So ito yung isang hiwaan diri sa ito nga. Yan nila kasimple maghimo og banana meat. Yahuman pasudlan nimo og karne sa ginaling diri sa nga ba. So yan ang forma. So kadaghan mo nagbuhat ani guys. Da karon kay namay nag-order. Manang luto sa tag ang inabuhi. Ako nakasugod og kuan guys kanang paninda kay Yuna sana si Nicole guys sa jahang
Sa unahan si Nicole. Online sa lamantan guys. Shout out day ko ni Ma'am Bisminda. Salamat ka di ay kay nakuha na gamuhang kuan dari na nakuha na kanang napluringan na. Pluring sa kay di man pwede dili pluringan kay maghimo tag lababon sa way pluring sa ilawom. Murag hapon kuan kanang hugaw kay hapon sa tanawon. So ano naman silang gipapluringan. Di mo lagi ma'am kanang di sila makatuloy-tuloy og trabaho kay kuan na sila gitrabaho pa sa kuan hapit naman pug pista diri sa amo November. Maabi-abihon. Yang kanta diri sa Cebu guys kay ilhay pug kanta sa Bohol. Nagkanta na aga ng eskwelahan dari. Ilahang kanta sa eskwelahan. Nang puti gi-memorize si Cristel sa Norso, lain ba yung kanta sa Norso? Kada eskwelahan day lain-lain og mga kanta. Bukod sa Bayang Magiliw, napan sila laing kanta diri sa Cebu kay Subuhanong Katutud-an. Subuhin man na. Sugbuhim. Wow, sa tugbuhulhim ha? Kalimot mo ko sugbuhulhim oy. Kalimot jud ko kanta sa Bohol. Kay unahon sa amin natagluto yung kuana kay para ma-deliver. Makasaysayanon, maabi-abihon. Subuhanong Kapupud-an. So magprito sa ta guys kay ang ingon nag-deliver ning usa. Unsa guys sa ning unahon ning order kay mag-order ma diya ang unahon og prito. So balig 500 niya ang unahon guys. Aga ba na lang man ning suroy. Diyan na ning gisin sa group chat daghan na kadto nang ni order. Pawahay salamat na sa guys. Asa ni tang unahon ning dari na mas daw sa among silingan ang i-deliver. Salamat kay kadto ko ni Irene Malalis sa order dia. Salamat. Prito. Kinahanglan guys kanang nakalubog siya sa mantika. Okay. Sa kurma guys oh. So na guys oh. Na siya kurma sa atong banana meat. Diya guys kay daghan man kadto nga ning message na nga mo palit lagi kuno sila ning order sila sa among group chat day na may group chat dari sa among purok. So daghan kadto mga ning order. So salamat kadto sa mga ning order. Diya kaning hanggi ihap guys kanang si Nicole na niya mag-deliver.
Jagaban ako ang mag-deliver guys kay di po na lagi na ni og luto kay ganihang giuna na magluto, gi-deliver naman ni Nicole. So nagpuno na pud ko bali og 500. So tag 20 ni isa guys, saka saging 20 pesos. Ano naman yung 20 kay daggo man pero gagmay, pwede ra pud 15. Diya, pwede ra pud tulo 50. So depende sa atong saging guys, ug sa kadak-a, ug daggo gali atong saging kay depende man pud na sa pagtimbang sa saging. So kaning duha ni pa-deliver ni Nicole. Diya ako ra pa mag-deliver daning uban guys kay haning dito sa. So haning i-deliver dito sa ibabaw guys kay na may ni-order og tag 3 ra ka buok. Diya na ni-order og balig 100. So ano sa i-deliver dito sa ibabaw ra pud sa amo, pwede ra man pud malakaw. So maglakaw ra ko dito guys. Una ko mo kuan guys, mo deliver ya sa Zucados Muntag pa. So Apayala City guys, nalagahang bitin guys na. Ay, Ginoo, salamat na bitin ta guys. So padung na ko mag-deliver guys, han ipang hatod ning mga order nila. Ito na ni deliver. Kinahanglan jud ta mga ginabuhi. Pero pagkos gawas guys. Ayo ta. Ta. Yara ibong banana mita. Iba order di mo banana meat na? Lamat banana meat. Kaon ka banana meat? Hello, ko cute. Morning, baby liit. Mingaw mo ko sa mong baby Dalton. No? Nalamat, baby. Ni palit po sila sang banana meat. Salamat. So, ganahan po bumamalit na na skin di. Ang say flavor sa skin di. Avocado. Oh, wow, nyaran palit tatang avocado. Balit ra ko nagbalik. Maghatod sa Milani. Saan siya? Alamang. Alamang. Oh, nice kaya mo. Kinahanglan jud ta manginabuhi para sa tong pamilya. So lajo-lajo pag baklayon guys, pero laban lang. Baklay ko diri sunahan guys kay mag-deliver lay ko na ning ilang i-order nga kuan banana meat. Baklay ta, baklay. Kato mga butan nga tao diri guys nga. Pasakyan ko niya na may motor pero ganahan lang jud ko magbaklay kay ano exercise pud ba kada adlaw. Salamat. Nag-deliver ko na sila guys. Salamat Ma'am Melanie. Napa ko'y deliveran dari sa bus. Salamat. Ikaw lang sa diha? Asa di mama nimo? Sa boss? Di mama nimo tas ubos takit anak ko man. So na yung mga nakawabay diri abot ko diri sa babaw guys. Ang tawag na ni Mang Anib. So nagtakang singot guys sa abot ko dari og deliver.